Dili gyud kalimod nga usa sa mga abunda gyud sa kinayahan dinhi sa ato ang lungsod sa Dalaget. Og karon atong suruyon ang usa sa mga gipasigarbo nga dapit nga sa mga dalagitnon nga siguradong breathtaking yun. Busa manglaag tawag ka puso, pinagi sa atong certified member sa Bisdak Laagan Society, Demi Hernan. Usa ang Kandungaw Peak sa mga pinakataas nga bungtod sa Subo nga adunay gitas-on nga 900 meters above sea level. Matod sa local tour guide, ginganlan kini og Kandungaw Peak tungod kay dinhi modungaw ang mga dalagitnon aron masayran kung adunay nagpado nga mga Hapon ni adtong unang panahon. Paingon sa peak, kinahanglan kang mulakaw og kapin sa 30 minutos. Ang agianan usab, gisemento na sa local government aron himuong hagdanan aron masayo na lang sa mga turista ang pagsaka dinhi. Sa ubos pa lang nga parte, dayag na kaayo ang maanindot nga view sa kinaiyahan ug ang bugnaw nga hangin nga makaparelax gayud. Pag-abot sa peak, imo nang makita ang 360 nga breathtaking view, diin overlooking ang mga bungtod ug ang dagat sa Badyan. Aduna kinili nahi nga rock formation nga siguradong perfect sa picture taking. Matag bungtod, adunay lahi-lahi nga mga karakter. Ug usa ang Kandungaw Peak sa mga must visit ug lahi usab ang dalit niini nga relaxation. Apan kanunay natong hinumduman ang Leave No Trace, mga kapuso. Ako si Demi Jane Hernani, kauban si Ronel Castaños. Proud Bisdak o proud member sa Bisdak Laagan Society.